Hay, ug doon na sa idugang mga pangutana sa mga tao, no? Nga nagaingon nga kana bitong mabasa nato og madungog nato sa mga panultihon sa tao nga ang tao, kitang tao ba, no? Ang ato ang lawas gikan sa yuta. Karon ato pamatud-an sa inyo nga gikan gayud ta sa yuta. Kay kun asa gani ang imong gigikanan, mausab na imong gikinahanglan para mabuhi ka. Okay? So, niya atong basahon nga ang atong lawas nagkinahanglan kani og yutan-on nga mga butang kay gikan man ta sa yuta. Mao gani man gikan ta sa yuta, mopauli sa ta sa yuta. Kanang nagkamatay na to, ilubong ta sa yuta, malata ta. Kanon tagwati, nya mahimo sab kitang bunbun, mahimo tang yuta. So naya kung ipamatuod ninyo og isipan ninyo kung comment lang mo, isulti lang ninyo og unsa may inyong nasabtan sa akong isulti ninyo karon. Nganong gikan ta sa yuta? Niya. Di ba nga atong gikinahanglan mga vitamins and minerals man, di ba? Atong gikaon para nang humay. Gikan na sa yuta. Nagkuha siya og mga vitamina o minerales gikan sa yuta, giiyang gibunga niya atong kanon, atong lutoon, atong kanon, ug mausab kanay makahatag natog dugang sa ato ang kahimsog sa atong lawas. Supplement, mahimo natong food supplement mo supply sa ato ang gikinahanglan mga vitamins, iron, water, kanang unsa pa nang uban nga naa sa mga minerales. So naa diha vitamin C, mga vitamina, vitamins and minerals nga gikan sa yuta maoy makadugang sa atong kinabuhi, di ba? Og atong i-science kaning Biblia kuan ni siya, nagasugid ni siya og science usab. Kani ang science giderive, gikuha na siyang mga theories diri sa Biblia. So mao na nga kun di ta mukaon og mga supplemental o mga gikan ng minerales o vitamina nga gikan sa yuta, dili kita makabaton og himsog nga kinabuhi. O panalitan mingon kag isda asa magikan, gikan ka na sa yuta. Ngano man kay ang gikaon niya na gikan sa yuta, mga lumot, mga unsa dihay, mga manlutaw dihang ilang ginakaon, gikan ka na sa yuta. So mo na makaigsunan nato nga ato ang pag-explain sa inyo nga atong gidala ang biblikanon nga pagkuan og kalibutanon, atong himuan og science studies o explanation. So mo na nga ang atong lawas nagkinahanglan gyud kani og vitamins and minerals nga gikan sa yuta. Nagkinahanglan kini igsuon ko. So kung dili ka mukaon nga gikan sa yuta, gikan ras hangin o asa man nimo gikaon nimo gikan sa mga butang nga binuhat sa tao, dili gyud ka mabuhi. Kinahanglan ta og oxygen gikan gihapon sa kalibutanon para na atong ginhawaon gikan sa hangin. Kaon usab kita og mga iron kanang gikan sa mga bato. Gani sa ubang nasod sa China, dunay mga tambal nila ditong tradisyonal nga latanan lang kag bato. Nya higupo nimo, imnon nimo, makahimsog sa lawas, makaayo pagsakit. So muna kani makaigsunan ako sa tanan nga nangutana nga kung tinuod ba gyud nga ang atong lawas kani ato ang unod ug bukog gikan ba ni siyuta? Yes, gikan ni siyuta. Mo nang giingnan ta diha nga mobalik ra pud ta siyuta kay madugta man ta. Pagkadugta na to moipon ta dito sa mga vitamina ug minerales sa yuta. Okay? So siguro napasabot na nako ninyo nga ang lawas sa tao gikan sa yuta. Mo nang kinahanglan ato kining butangan og mga vitamina ug minerales nga gikan sa yuta. Okay? So alang sa inyong mga komento ug moangay mo niini nga sa mga content nato pag tuki sa kalibutanon ug sa natural nato nga explanation sa science, atong i-connect diha ang biblical terms ngadto sa science, no? So mo na makaigsunan nato, ha? So ako na pamatud-an ninyo nga atong lawas gikan gyud sa yuta. Gani do na pa ko idugang ninyo unya nga unsaon pagalam sa atong lawas nga mo
gamit kita sa yutan-on o kalibutanon o gitawag nato worldly o earthly things. Okay? So salamat kay sa inyong pagkuan og sa moangay niini, paki-share lang, likes, then subscribe nato or pagkuan sa ato pag hatag og mga mensahe, mga pangutana, mga reaksyon para ato nang tubagon sa tagsa-tagsa sa tanan nga mo komento diri og nay mga pangutana kay kita explain kita og mga natural nga mga butang aron masabtan sa tao, labi na tong mga tao nga di makabaton og kaayuhan sa lawas gumikan kay wa siya magamit sa giingon nato nga gikan sa yuta. Okay, so daghang salamat ninyo, maayong adlaw. Paki-share lang, likes and subscribe sa ato ang YouTube channel. Dudong Boyser, the traditional healer.